nga ang kanang that was February 1980 nga ang kanang ang March 2 to March 8 is himuon nga official nga kanang women's history week, and then kanang expressing ba sa kanang achievements, bravery o kanang other accomplishments sa women's, and kaninga, and then after 7 years ana ang Women's History Week nahimo nga Women's Month celebration. Kay ang National Women's History Alliance nagkanang petition bitaw sila sa Kongreso nga to submit ba a resolution nga himuon ang March buwan sa Marso nga maoy kanang first month to celebrate the women's history. Mao na sa dyan, hangtod nagsunod-sunod na ang different presidents sa kanang lain-lain nga nasod nagkandak na po sila og celebration nga kanang ang Marso every year gina-celebrate yun na siya para sa mga kababaihan. And then sa ato diri sa Philippines, ang as part of our cooperation nahimo ang proclamation number 224 series of 1988 declaring the first week of March of every year na siya kanang kuan to celebrate bitaw the first the Women's History Week. That was signed by our former President Corazon Aquino on March 1, 1988. And then the other one is the proclamation number of 227 series of 1988, providing the observance of the month of March as the women's role in the history month. It was also signed by our former President Corazon Aquino on March 1, 1988. Actually, 1988 ni nag-start diri sa ato. Oh, 1988. And then, ika-35th year na ni nga nag-celebrar taan nga Women's Month celebration. Okay, ma'am. So, ma'am, diri sa ato, no, nag-isgot may sa kabahin ni mga kababayanan. Diya sa inyong opisina, ma'am, unsa nga mga cases ang nadangat diya sa inyo, mga reklamo, o unsa pa diya ang mga kaso kabahin sa mga kababayanan nga inyong nahatagan o pagtagad? Naatay mga cases like ang asawa gina-abuse bitaw sa ijang bana or gibugbog ba siya sa ijang o giabusaran siya sa ijang asawa. Unya kanang kay tungod lagi kay wa man siya trabaho unya naa siya life di lamang ang estate ang kuan, naa siya upat ka anak, mga gagmay pa jud, dili siya kabiya sa ijang bana kay nagsaligman sa kanang sustento sa ijang sa ijang bana. So ingadto siya sa office namo para mga jug tambag, and then among gi home visit sila, among ika istorya ang bana, hing promise ang pod ang bana nga dili na kuno siya. Oh, dinod kay naman pod may gi kanang agreement bitaw nga himo pod para pod, for example, if utroho ni dia, pwede na mo siya ipatawag utroho. Sa mga nadangat sa inyo nga mga kaso, ma'am, nga dunay mga agreement nga inyong gihimo between sa asawa o sa bana, doon na pa ba'y nahitabo nga nibalik gihapon diha ang reklamante nga babae? Wala naman pod, lain na pod na case. Okay. So, ma'am, sa inyong opisina, ma'am, mga pila na kakaso ang nagangat niya sa inyo sa imong na kuanan na inyong duman? Dili raman mula pasug na po kay ang kasagaran diha sa ato is si ICL Men, Children in Conflict with the Law. Mo ba? So, kuan, kanang di mula pasug na po sa miaging tuig na o sa karong mismong tuiga na? Sa niaging tuig ang tod karon. Tod karon. Niling tuiga lang, ma'am, mga pila na kakaso mo na dulog niya sa inyong kuan? Sa ahong nahinumduman, nahandol na ho is duha pa kabuok. Duha. Nilintuiga. Okay. So, how about, ma'am, sa mga minor age, ma'am, nga mga bata, nga involving anang mga babae? Diha tay mga cases nga kanang ang mga bata nga babae bitaw, tungod lagi kay broken family sila, gikan sila broken family. Unya, for example, ang mama naay naanay nakakita naglaing
kalivin kintahay kalivin unya ang kaning bata nga ijang bata nga babay giunay og kanang hilabot sa ijang tawag na tong stepfather. O mao nay kasagaran cases nga atong nadawat diha sa atong opisina. Kasagaran na naman sa mga pangidaron, mga unsay pangidaron. Ah, 13 below. 13 below siya. So wapay na itabo nga naa sa mga 3 o 2 anyos ana. Pinakaubos niya mga 5 siguro sa ite ana. Okay. So, sa ingon ana ma'am, nga hitabo, nga idulog diya sa inyong opisina ma'am, unsa man ang gihimo nga aksyon, na filean ba na og kaso? Gifailan ba gina siya og kaso o gisabot-sabot lang? Ang naay uban ana nga gifailan gajud og kaso sa so, actually ang uban ongoing. Unya ang uban pod ana kanang gikuan ra na ara sila agreement pero buwag na ang mama sa ijang kalibin. Iya rang murag ijang gi-prioritize ang ijang anak karon. May ijang gitutukan ba para kanang ma-ease ang ijang pain, matambalan ang ijang kanang mga naagi, gipaladyo siya sa lugar nga kanang maka-remember siya sa mga kanang panghitabo nga kanang lisod kalimtan. Okay. As a social worker, ma'am, diya sa Municipal Social Welfare and Development, din niya mismo sa lokal nga panggamuhanan ng atong lungsod sa Ilongos, sa mga ingon-ini nga kaso, unsa may kasagaran nga matawag nato nga hinungdan o motibo nganong may tabo mangyud ang ingon ana nga mga kaso nga gilambigitan either nga kun dili sa relative ngadto sa mga stepfather o unsa pa diha nga mga karelasyon. Siguro kuwang ra sila og kanang kanang tawag ani information bitaw or kanang pahibaw ba about ana nga mga situation wa namo gay uban pod nga wa kahibaw og asa sila moadto unsay ilang buhaton nganong nahitabo ni ang amo ra ana is mas maadyo og magkandak ta og seminars og kanang para ba kanang ma-aware pod sila og unsay angay buhaton ana kung unsay angay nilang likayan unsay buhaton nila para masolusyonan ni nga problema kay namo gay uban like for example, ang managsuon bitaw kanang laki ug badji tungod lagi sa kapobre ang ilang balay gamay ra unya so di ba dapat separate ang kwarto sa laki ug sa badji gitrain na dapat sila sa bata pa pero ang uban ana tungod lagi sa gamay bay kapobre pod in town nasagol ra sila like magdug ra ba magtipon ra sila tanan o kay naman ko usa ka kanang nahandulan pod ana nga ana ang sitwasyon nagdug ra sila tanan without knowing sa inahan bitaw nga to ana gikamang na agidyang anak sa usa ing ana pero dili ka mga mahitabo nga ana mismo atol sa pagpang natulog og hidya siguro time nga naa man ang asawa dili man kay dili man kay kanang naatoy cases o sa nakoy case o sa nga kanang nangatog jud sila unja kanang ang inahan is nga, kanang nahinanok ba pud siya lagi pud okay tuwa po siguro sa kapoy sa mga buhat sa adlaw kanang hingana ang kanang bata pud in town nga badge kanang naka-receive ba og threat ba nga, sige mo sumbong gani karon mani ang buhaton mani mana muna ang bata pod bija pod in town kay dali ra mahulga muna nga si Japod di mo sulti hangtod sa kanang nabantayan sa inahan nga magsigira hinuktok magsigira og kanang magpalayo na bitaw mahadlok na og mga laki moto ijang nabantayan jamo kalitra og hilak. O sa mga suggest sa mga symptoms. Kung nakabato ng trauma, kumbaga. Ma'am, sa mga ingon ana nga kaso, ma'am, labi na sa mga minor edad nga nalambigit sa mga ingon ana nga hitabo, unsa may paagi ninyo aron mahilom ang iyang naagian? Kumbaga, yung tawag dyan, kana ang siyempre, psychological yan, di ba, ma'am? So, unsa may atong mga nahimong action ana about ana, ma'am? Naaman may counseling unya i-refer man pud namo siya sa kana psychologist for psychology evaluation and then ginaw home visit pud na namo sila para i-monitor ang ilang kahimtang adto kung naa pa bay possibility nga maotro ni nga higayon or kanang
hasta ang parents among i-counseling. Gikan sa itabo, ma'am, sa ano itabo niya, gi-counsel ninyo, mga pila ka buwan o kapila ka higayon ninyo himuuna, ma'am, usa mo mga mo kuana? Depende sa kanang sa trauma nga naagian sa bata, kanang di man jud na diha dajon mawa ang trauma labaw na og kanang fresh pabitaw. Sa ingon na lang ang mga itabo, ma'am, dunay mga tagtungod nga murag tungod po lagi kay wala, as in wala, dili na lang mo file og kaso bisag para na para niya ang ayang gyud nga mo file aron makabuot ang makatarunganon o hustisya. Ang di ang departamento sa Department of Social and Welfare and Development, pwede ba o mahimo ba sila mismo ang muhimo og aksyon nga mo file og kaso ngadto sa suspect in case nga ang mismong tagtungod, ang inahan sa bata, dili na lang mo padayan tungod kay una, siyempre kahadlok, as in babae, kasagarong ang babae sa tingog lang, dali rin mamasaywar, di ba? So, ang departamento ninyo, ma'am, pwede ba mo nga kamo na lang mismo ang maka-file ng kaso sa mga ingon-ana ang hitabo aron dili mo gara o makuyana pa ang mga insidente? Maghimo man may og other kanang ways bitaw para malikayan na nga siya nga sitwasyon kay di man pud may pwede mo pugo sa among client o di dyan siya. Pero pwede sila mo dangup kay naman tayo paw. Pwede man to nga to inubanan sa atong kanang kapulisan. Pwede man na to sila tabangan gihapon. Okay. So, ma'am, sa mga insidente, ma'am, mga mahitabo, sa mga kababayanan, labi na sa mga labdos, ma'am, doon na ba'y nahidangat po diha sa inyong departamento? About sa mga mabdos, wala man. Wala inaawan. Gumikan sa pagbunog sa iyang kapuyo ba ron o ba na ba niya ron, nakuhaan siya. Wala mo ito po. How about, ma'am, sa mga matawag na lang nato nga dunay problema sa panguna-una? Naatay mga cases, ana. Mm-hmm. Pero ang uban good, ana, kanang di na bitaw madaog i-refer na to sa psychologist kay kanang ang uban late nagi kanang refer din na sa atong office or sa psychologist unja kanang kasagaran pod ang uban pod ana kanang diha man pod tay kanang sa RHU bitaw naman sila kanang maka-provide man po sila kanang i-inject bitaw nila para mukalma ang kanang maong atong client unja kanang di man pod ingon nga daghan kadyo ta cases ana maihap ra mga upat siguro or lima ana pero kanang mga medyo grabe na ang insidente ma nga manakit na sa ilang isig kaingon kung ngadto sa mga tao ilabi na kung sa ingon ang naobserbahan ko karaganan sa mga nanakit bitaw ana nila nga klase katumang mura bitaw sila bulihon so usay masabot na ko mga nga mura mag di mo po siguro ni iyon nga as in nga maugin na siya may problema sa pangunahuna kay nakasabot man siyang gibuli man siya mo tihinungdan nga mo ko pero kung di niya mo hilagdan dili man po di ba so sa mga ingon na mag ibutang na lang na to nanakit na o ka may grabe na ang iyang problema sa iyang pangunahuna doon na ba tay kapadadaan ana ma'am nga facilidad o agency kung asa na sila dadon adon dito mismo siya ma-rehabilitate o sa pailaing term, ana? Naaman nga to sa Tacloban. Or yes, Tacloban. Kay refer pa maguna na mo sila sa EVRMC para for psychological evaluation. Kay wa man tayong anak diri sa ato. So, adto ta mga job tabang sa kanang EVRMC. Okay, ma'am. So, mga kaigsuna, na ang inyong gipaminawan karon. Kauban nato diri ang guest speaker mao si Pamela Ann Ritualia, ang administrative aide for sa Municipal Social Welfare and Development ng lungsod sa Hilongos. Ipadayon nato ang atong mga pakighinabi niya alang sa mga dugang informasyon kalabot sa ilang buhatan, sa ilang mga programa o sa ilang mga gimbuhaton sa tanang higayon sa matag adlaw dili lang mismo dinhi sa lokal nga pagamahanan kundi dili sa mga programa nga dunay kalambigitan ang tanang katawhan ilabi na sa kutob sa maabot sa atong Sibya nga dunay kalabutan ilabi na ang mga kababayenan karong mga panahuna. Ang atong takna mga kaigsoonan 32 minutos suman makalabay ang last 11 ning kabuntagon
padayong kamong naminaw sa atong tulumanon ang gobyerno din hilang sa UKFM 92.7 sa inyong mga talapitan diha sa inyong mga transistor radio. Mapaminawan usab kini sa UKFM Hilongos sa social media o sa Care FM Samar, Friend FM Ormoc City o Hope Radio Masi City o diha pa sa Salcedo FM mga kaigsunan. Sa dili pa kita mo pa rayon, ato kita sa atong technical side alang sa atong painumdum o sa station ID. Kini ang 92.7 FM Hiyok Radio. Hiyok Radio, ang tingog sa paglaom.